Hi guys, this is Upa. Welcome to my channel. Majong adlaw ninyo guys, majong oras, ugasa man moron sa kapupudan sa tibo kalibutan. April 30 na dayron guys, anja bisag ara na nang duula, sag na tense na kog tama, nagsige ra gyapon kog katawa. Ay santa man nga niadto na mag bureau gahapon sa bahay nga ipagaba na kong living out ug di pa ko magaba. Karon guys, pasalamat ko sa sponsor sa nagpada para sa pamusti. Salamat ka do sis nga naa sa Taiwan. Salamat ka do sa pag-sponsor. Naatpanta nga tagan pa kag daghang grasya nga nag-apaw-apaw og nakakanunay sa kabaskog sa panglawas. Nagsugod na mig taod sa puste kay kinahanglan ugma. Matupan na ni para makabalhin ako kay basig arsahon na to. Bureau to nga hang pazagdad to. Ila na tong dados ila. Dadi agang duha ka kababayan. Sige lamang kong katawa guys, kaya sige man po sila para maut. Nawawa pagkaut sang daghan. Diya guys, katong nagsigig pangita na nga naingag nga nung wala ko nag-vlog. Pasaylo asa dyan din taong ko ninyo mga kaigsuunan nas kahanginan kay dira kay nabisira ko. Diya nag-uol po ko sa sitwasyon, mangwa ko ganahi magsigig bubagot-but. Katong wa makarelate sang sitwasyon karon kay baw ko nga okay ra. Kay baw ko nga niingan sila nga wala ko'y problema, okay ra, pero karon nga nakasuway ko nga ingani, di dayjud lalim. Sa katong nintimbaya na ho, katong nag-uol na, nga ningag, nakabalhin na ba kuno ko, nga na nag-uol sila, imaw niya tag silang tabang kay jawat ko nung matiop ko. Salamat ka dun ninyo sis, ma'am, og ni Ate Pil, salamat ka dun ninyo te. Bisan pa man og sariling sikap, pasalamat na naman po kay nakoy mga silingan ari sa putlongkam. Ngani tabang pud na ho. Bakit man pud kadto palandungon guys nga ingani kay sa tinuray laman jud. Wadyo koy duudar nga pwede masampit. Sila ra jud, silang duha di ah. Bisag to sila sa magdaong. Ninglibot pa gud San Pedro para makari sila dari. Sa makatong mga nag-message na ning comment sa YouTube nga naingan nga laban laman jud kuno, fight laman jud kuno kay nako ni Ginoo nagtan-aw. Salamat ka dun ninyong tanan. Ibaw man jud ko nga fighter ko bisag asa, bisag di ko mudaog. Sige jud ko fight pero karon pa jud ko kasuway, pasuway nga. Maingan na jud ko kasurindiron ako. Kay grabe na jud. Murag di na jud matabang. Arang lisura jud ka jud makaingan na jud mura na kog magiring ang nahuna nang gisagol-sagol na. Di pa jud ko katug og tarong. Ay tungod lagi sa kaguol. A few moments later. Guys, kapay pag human na magpaniud to ni pahuway-huway sa amin kay grabe pa man pang inita. Waluoy po ko nila kay grabe ang inita ra ba dyan to. Kaning ang sitwasyon karon guys. Karoning kamot gyapon ko ijawat makapalastar lamang ko. Saan taman nga nga naman dyan na. Di man dyan tanang panahon nga mududog nimo. Pasalamat na lamang ko ninyo nga nasa kahanginan karon nga may naganahan na og nag-uol na og sang mga silingan dari nga bisag ang giutang yung tabang yapon sila na da si Ate Rosemary daite salamat ka jud sa imong sponsor madto pa kati kay naganahan na pa kana ug ni ma'am nga nasa Amerika ma'am salamat ka jud git Wilsonis ma'am natpanta nga maadto na ka kaya hindi na ka maganto sa imong gibati karon ug ni Ate Pel nga naa sa Italy te salamat ka jud te okay ra ko te maningkamot gyapon ko bisag ingani
Kaya saan taman wa may laing kapilian. Ug misis nga naa sa Taiwan, salamat ka sis, nakasugod-sugod na ko tukod sa kahoy. Adya na lang man ni Jot makatiop kay wala gi ugma. Last hour na kaadyo. Ako na lang sila bilindar yung mga silingan da nagatang na pud sila aron makabalhin na sila ngadto. At kadto sa manghod ni Inday kay bisag short pud si just budget. Ningatag yapon sa naho kay mao lagi kinsa man kung nila yung magtinabangay kameraman di man pud tanang panahon ingani makaluwas ra man gihapon ko. A few moments later. Alis guys, diyan na pud mi daris islat kay na ugma alas hour na pero wa pa jud ko ka kuan dare. Wa pa Diba guys, pasensya na jud mo sang dagway kay ngit-ngit na kaadyo. Saon taman nga sige magbuhat sa init. Ba dila magngit-ngit basta importante na dagway. Guys na mo nagang islat guys kanang mo pay pagtukod og mga puste. Pero nga mga katapad na nakakuha na sila, nakaplastar na sa among linya. Ako na lang may wa pa mong duol ko kay ugma last hour na 14 na dapat nana ko'y makuan dari kaya mga gamit at tumahakot na saan taman nga nagtigi-tigi man ang budget kay wa pa man nagipog grasya kay wa na makoy pundo. Pero pasalamat na lamang gihapon ko kay nagihapoy mga tao nga mga malumong kasing-kasing labi na sa napayahon sa malumong kasing-kasing sa kahanginan ay tabang yun sila alam. A few moments later. Ja guys, madong gabi yung tanan. Alas 7 na kapin anja. Bago pa ming nauli gikan sa relokasyon kay mama lagi tong gidali na lagi nila kay ugma magguba na ko ari. Gidali na nila kuan nagkahoy karong ugma. Pwede na si hampil-hampilan og ginagmay kay kinahanglan naman jud ko mobalhin ugma. Anja, nagdigamo pa pud ko panihapon guys. Anja, daghang salamat kadto sa tanan nga sponsor og sa tanan nga ning timbaya sa ang channel. Salamat kadto ninyong tanan og pasayloan ning inyong ubos nga alagad kay nabisi ko daghang utok pod natulirok mong ako ganahi mag-vlog. Mong pasensya na laman mo bawi ra laman ko po og makaginhawan ko kay grabe jud murag arang lumusad jud na harong panahon na. Pero pasalamat gyapon ko sa mga higala sa kanginan kay bisag danhira ta nagkaila sa kanginan ra naganahana mo na mano gasa man murong dapita amping na laman mo kanunay kay punpuhon magkita-kita pata. Daghang salamat ninyo guys. Atangin na po dito po no gano sana pagkasunod na vlog og pasalamat day ko ni Ate Rosemary ay Ate Mimi. Salamat kay imo kong gi-sponsoran og load. Maka-upload na jud kog vlog ron. Ja regards ko ninyong tanan dia sa Cortez. Ja salamat kaadyo ug kamong tanan. Di na mo nahingalan ta sa tagsa kay arang daghana naman jud ninyo ja. Sunod na lamang pud puhon ug makalugar na ko, makaplastar na ko adto puhon. Ja guys, agang mga kauban nga mga gwapo diha gipangkapoy in town. Ja pasalamat lamang pud ko kay napagining unong naho. Bisan pa man sa kapit sa panahon nagud gihapon og labi na sa tang labaw makagagam kay wadyo ko pasagdi nadto gihapon sa paagi bisan pag ang mga duo kadusang dughan bisan pag lisod sila karon nung wa sila katabang naho. Pasalamat gihapon ko kay nay paagi Ginoo na gihapon gihimo ni jang instrumento. Ay nakoy nabasahan sa comment nay nangutana og
pilay sweldo sa ang trabahante. Di ba dyan sila yung trabahante ni na ha? Kaya harap dyan silang gipagas nga. Magpatabang ko kaya wala ko lang masampit. Pero buta na sa daginadlaw sa Daris Manila og ingana magtrabaho og ingana 800 ko no. Anja. Bawang sana na kani mahalan din sila kay imported man ni sila. Basig man ni sila nag 1,000 adlaw. Bitaw guys. Okay raman kuno pod sila. Ha palagi pang giutang kay nga kuwang pagali kog materialis kay ro makabarig ko adto. Pero punpon makaluwag-luwag na ko, masirado na to, makarakit na pug ko, makapangita na kog paagi arong mga kwarta ko. Na ako yung mga bag-o di ay ganing views ang vlog, ganing ganuwa na ko nag-vlog. Pasensya na kay grabe jagahang sitwasyon ron. Grabe jud kina jud. Daghan man jud ko naagian nga mga kasakit pero mas jud ron. Ang pagkalumas na doon, lapas na sang ojad. Maunang pasensya na doon mo kadyo. Ug daghang salamat kay bisag magkawawa ko nagihapon mo. Nagtimbaya. Maura to guys. Kita-kits na naman po ta sunod vlog.